ang mga tao nagtuo na ako dato kaayo kay abroad lagi kuno nagtrabaho sa barko walang sila kahibaw nga ultimo ra in town ko 13 gamaya sa sweldo halos di papaigo. Unom kabuan ang antuson, duha kabuan ang bakasyon, ang kwarta dali gastukon, so wala jud kay matigom. Maong sunod na hong bakasyon, magpraktis na ko og kumkum, ang kamot pagahion, aron kwarta lisod bunoton. Kinabuhi sa barko, kamingaw ang kontra nimo, apan wala kay mahimo, dako ang dalar sa piso ko. Ang mga sinugatan, kinahanglan dili kalimtan, ang tanan gayud apuran, arong wala kay madunggan, pero kung kwarta magkuwang, ayaw na lang pag-alang-alang, kung naay di matagaan, pati na ang imong batasan. Kinabuhi sa barko, kamihingaw ang kontra nimo, apan wala kay mahimo, dako ang dalar sa piso ko. Ang maayong buhaton, karon pa lang sugod nagtigom, ayaw pataka o gasto, magplano o negosyo, kay tinirabang pamarko, wala lang ta kahibaw, kung madisgrasya ang barko, milyonaryang misis nimo.